tugbauta ang paghigugbaay, pagpakabana sa usag-usa, ug pag-inampitay ning balaang panahon sa pagkatao sa atong Ginoo. Joy to the world, the Lord is come. Malipayong Pasko ug malambuong bag-ong tuig kaninyong tanan. Gikan sa tanang kawani ug tagdumala sa DYKC Radio. And heaven and heaven and nature sing. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DYKC Cebu. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Atog oras diri sa DYKC Radio Ronda Cebu al untop nag ala City. Radio Ronda Palita, maganagunang kasayuran dinhi sa ato sa tibuok nasod ug sa gawas. Radio Ronda Palita. Sugbo Kabisayan ug Mindanao Pilipinas sa mayog buntag kanatog tanan. Welcome na usab didi katog tulumanon Radyo Ronda. Adlaw karon nga Biyernes Pizza City kon adlaw karon nga Biyernes sa Pizza 4 na diga buwan sa Enero 2013. Sa mga usapang manghigala, kinigapon yung ubos ng galas kanginan na Jubilito Jaime, mag-uban ta hangtod ta sa alas 7:30 sa sayong kabuntagon. Uban ka na to, karuga buntaga, mao si Engineer Harry Cisneros. Ingon man usap sa iyag sidekick nga si Purinsky. Uban sab sa to, security guard on duty karug buntaga, manghigala diri sa station DYKC Radio, si SJ Nadera. Masab sa toga mga kaubanan dito sa transmitter area pinanguluhan ni Chief Engineer Noel Wing Almirida. Uban usab nila ni Ronald Dodog og GC Awaw. Atoga kauban dito sa gawas sila si Nonoy Parcon, Mikmik Carbal Bustamante, si Virgil T. Ingon man sab si Ariel Berdon. Mag-uban ta mga igala, uban sa toga mga balita ga mga impormasyon nga angay ni Joga Masairan, mga balita nga hinikay diri sa DYKC News and Public Affairs Bureau. Uban usab sa mga balita nga ipasupot usab sa to mga kaubanan gikan dito sa gawas nga nang hipos usab padayon nga nang hipos og mga impormasyon sa mga o mga balita nga ilahaga gi-monitor sud sa 24 oras. Atog oras alas 7:02 sa kabuntagon. Og karon sa ato nag mga uluhan sa ato nga mga balita. Dini sa ato PRO7 mipaklaro nga wala nila gipersonal ang kampo ni suspended Cebu Governor Gwendolyn Garcia nunot sa nitabong tensyon sa Kapitolyo. Provincial Treasurer Roy Salobre gitaktak na ni Acting Governor Agnes Magpale. Mga timbangan sa Mandawi Public Market giisyuha kun matud pa gisilyuha na aron walay makapalusot nga mga tikasan sa timbangan. Congressman Pablo Jan Garcia mi padayag nga ang gibuhat ni Acting Governor Agnes Magpale usa ka pagpanghadlok sa mga kawanis Kapitolyo. Samtag uluhan sa tog mga balitag nasyonal, kayamanan sa pamilyang Marcos bawion sa gobyerno. Department of Justice sa pabor nga ipaubos sa ilang buhatan ang responsibilidad sa pagbawi sa ill-gotten wealth sa pamilyang Marcos. Then petisyon sa suspension ni suspended Governor Gwen Garcia gipugngan pa sa Court of Appeals. Samtag uluhan sa tong balita sa gawa sa nasod, Alipo Airport sa Sharia gisiradan,
Matod pa nga 60,000 ka mga tao ang namatay sa padayon nga tensyon dito sa Syria. Samtang uluhan sa tong balita sa paugnat sa kusog og pasingot. Pacquiao Marquez Part 5 ipadayon. Kini kuban pa ang mga balita ug impormasyon nga angay ninyong masayran human lamang sa atong mga pahinumdom og sa pagbalik na unya sa atong tulumanon ang Radyo Ronda Newswatch Morning Edition. Mandawi Aikido Center nagtudlo sa usa ka Japanese style of self-defense bisan sa mga nagidad og 10 anyos hangtod pataas nga gustong makakat-on sa lahi nga estilo sa martial arts. Aikido, gimugna sa usa ka banggitang eksperto nga Hapon si Morihei Yoshiba. Mga adlaw sa pag-insayo, Lunes, Miyerkules, Biyernes og Sabado sa alas 7:30 sa gabi hangtod sa alas 9:30 sa gabi og sa adlang Domingo, alas 3 hangtod sa alas 5 sa hapon. Mandawi Aikido Center, anaa sa P. Burgos Street, alang-alang Mandawi City. Giduba ni Troy DJ Juanico, ang instructor. Matawag sa telepono 328-4126. Full J's Advertising and Printing Services. Services offered: plastic ID system, plastic lamination, calling cards, stickers, letterheads, certificates, graphics design, t-shirt printing, wedding invitations, Christmas giveaways, Panaflex, billboards, streamers, signages, large digital format printing, stainless and brass sign, offset and screen printing, election campaign materials, tarpaulin, mags, umbrella, calendar, and other printing needs. Forgings Advertising and Printing Services, your source of quality printing for less. Located at number 49, Zay Cole Building, Sanxiangco Corner, Hongkira Streets, Cebu City. Telephone numbers 347-7661 with mobile number 0906-970-3977 with email at z_c_2007@yahoo.com. Full J's Advertising and Printing Services, your source of quality printing for less. Owned and managed by Jeffrey A. Comelius. Member, Filipino Cebuano Business Club Incorporated. Og karon sa dili pa sa tugtudlig sa itong mga balita, ato usag dawaton ang report gikan dito sa gawas pinaagi ni Nonoy Parkon. Gumikan kay matod pa nining si acting gobernador Agnes Magpalin nagpasana og daghag mga kaso sa iyang paglingkod karon isip acting gobernador dinhi sa diha sa Kapitolyo. Matod pa niya nga wa niya damha og wa sa niya panganduya nga siya magatubang og daghan ang mga kaso nunot nining iya karong paglingkod dinha sa Kapitolyo. Ato ga dawaton ang kompleto ga detalye pinaagi ni Nonoy Parkon. Noy, padayon lang Noy. Yes, Julmo, kini ang gibutyag ni acting gobernador Agnes Magpali nga ubay-ubay nang iyang gipas-an nga kaso. Matod pa ni acting gobernador Agnes Magpali di man unta siya magpapili pagka gobernador kay ang iyang ginaganan pagka vice gobernador apan sa pagkaron gisangunan siya ning ubay-ubay nga mga kaso. Gani baguhay lang gipasakaan sa kaso nga sumbong administratiba sa buwatan sa Umuntan, Visayas sa anak sa suspendido gobernadora nga si Paulo Garcia. Matod pa ni acting gobernador Agnes Magpaling nga pinasubay sa balaod og legal ayang gihimo ingon sa duwa kini makapahuyang kaniya. Matod pa ni acting gobernador Agnes Magpali ang iyang tumutinguha di sa Kapitolyo mo ang transparency ila pinasakaron sa pagkaron ilang nasuta nga ubay-ubay di ay ang bayranan sa Kapitolyo na diin ang mga bisita sa suspendidong gobernadora sa lalawigan Subo diin ang mga magbubuhis mo'y pabayron ni ini. Matod pa ni acting gobernador Agnes Magpali ang utana siya sa katasaan ngano gisangunan siya nini apan matod pa niya mao kini ang iya karong tumong tinguha mao ang kayuhan diha sa Kapitolyo. But you know it goes really mo ang mga tingali ni you know I still
ask God, nga nung ako man imong gitagaan ini nga, o man di mo kumulan sa pagka-gobernador, ako rin ginatungan nga, ako ang vice governor, it could have been somebody else. And now I'm the target of, you know, I have to accept all this because I cannot just say, pauli na ko, di, ako, ato na ko sa Danau, bahala na mo din eh, kaya I cannot do that. I have also a mandate to fulfill. Remember, I took my oath as the acting governor and I believe that these are the things that I have to do. Baguhay lang, gihuli pa ni Acting Gobernador Agnes Magpali si Provincial Treasurer Attorney Roy Salubri o gitumbo kini siya kaatbang nga usa ka illegal. Alang sa DYKC Radio Ronda, balita niyong alagad, Lunoy Parkon lang yan. Alas 7:09 na sa kabuntagon o karon sa ato daga mga detalye sa atong mga balita. Subling giklaro sa kadaguan sa Police Regional Office 7 nga matutpang wala ni lagi personal ang kampo ni Cebu suspended Governor Gwendolyn Garcia ug matudpa dining wa usab matarog ang Regional Director sa PRO 7 Chief Superintendent Marcelo Garbo Jr. sa mga pasangil nga gibato sa kampo ni Garcia ngadto sa kapulisan. Nagkadayon si Garbo nga aga tanan niyang gagimo kalabot sa nagpadayong tensyon sa Kapitolyo nga nagasubay sa balaod og ang nahitabo karon na matupan ini nga nasagula na og politika. Kita ta usab ni Garbo nga og kung makadawat na sila og order gikan dito sa Department of Local Government kun DILG og sa ilahag National Headquarters, iagilayong paibawon ang kampo ni Garcia sa dili pa kini nila ipa-implementar. Ikatakda kung matutpag ang itaktak na ni Acting Governor Agnes Magpale si Provincial Treasurer si Attorney Roy Salubre. Kinihuman nga nawad-an na siya og pagsalig gumikan sa giangko niini nga lapses sa human siya muhatag og report kalabot sa cash balance sa panudlanan sa sa probinsya. Si Magpali misuwat ngadto na sa Bureau of Local Government Finance kon BLGF alang sa tinguha nga hulipan si Salubre gikan sa iyang katungdanan. Samtaga wala pa yatubag ang BLGF sa suwat ni Magpali. Inungdan nga si Provincial Assistant Treasurer Emmanuel Gial mauunay muhulip ni sa pwesto ni Salubre. Si Attorney Roy Salubre sa iyang bahin mi pasabot nga ang report nga iyang ginuso maugyoy tinuray nga hulagway sa panudlanan sa Kapitolyo. Hinoon matod pa nga anda mo sunod si Salubre sa desisyon sa BLGF kung ugaling hulipan man siya sa iyang pwesto. Mangga kampo ni suspendido ga Gobernador Gwen Garcia, miya padayag nga iligal ang gihimong lakang ni Magpali sa pagtaktakang Salubre. Ibasihan ni Garcia ang local government code nga dili mahimong makatudlo og makataktak ingon man makasuspenso og mga kawani ang acting governor kun wala pa siya makaabot og 30 working days sa katungdanan. Sa dugaga balita gisugdan na kagahapon ang pagka-calibrate og pagpanga butang og mga silyo ngadto na sa mga timbangan sa mga manindahay sa Mandawi Public Market. Kini maoy gibutyag ni John G. Mercadal, ang Assistant Market Administrator sa siyudad sa Mandawi nga ila nang gagisugdan ang pag-check up sa mga timbangan aron ila kining mabutangan og silyo. Dunot usab sa pipila ka mga reklamo nga pirming kuwang sa timbang ang mga karne o ingon man isda nga ilang paliton. Ibutiag ni Mussolini Suliva ang market administrator nga i-appeal nila sa pagsusi kadtog mga timbangan sa mga satellite market
sama sa Magikay, Basak, Subangdako, Tipolo, Kasuntingan, Paknaan, Ingonman, Tabok, Kabangkalan o Kanduman. Matod pa dugang pa ni Suliva nga humaan nila mabutangi o silyo ang mga timbangan. Unya adona na gihapon sila'y masakpan nga migamit og timbangan nga walay silyo. Ilagyod kining kumpis kahon. Ipadayag ni Congressman Pablo Jan Garcia nga ang gihimo ni Acting Governor Agnes Magpale mao ang pagpanghadlok sa mga kawani sa Kapitolyo pinaagi sa pagsuspenso o pagpangtaktak kanila kung dili mo tuman sa kamanduan ni Magpale. Dugang panini, matod pa nga nalatid sa local government code kung na LGF, akong LGC nga ang busy governor. Maoy, muhulip kung masuspenso ang gobernador. Busa, iyang buhaton ang mga responsibilidad nini gawas sa pag-appoint, pag-suspend, ingon man dismiss sa mga empleyado. Gawas lang kung ang pagpangatungdanan nilapas na sa 30 ka mga working days. Si Magpale maoy mi patangtang sa provincial treasurer nga si Attorney Roy Salobre tungod kay matod pa nini na wad-an na siya og pagsalig kang Salobre. Matod pa nga ipadayon ang pagbawi sa ingong matod pa nga kinawat nga kayamanan sa pamilya nga Marcos bisan pa matod pa nini nga bisan pa og madayon ang planong pagbuwag sa Presidential Commission on Good Governance kun PCGG. Kini ko man pag mga detalye o ang kumpletong detalye nini inyo ga masayran human lamang sa tong pagbalik sa atong gitulumanon o human usab sa mga importante kayong pahinomdom. Standby. Sa tawo ra sa makita ng kausaban, tinuod daghan tang mga dalan nga napasimento, daghan tang mga classrooms nga nangatukod o mga laboratory school supplies nga nangahatag, daghan tang mga balaod nga natabangan pagpanday o pagpasar sa Kongreso. Apan ang labing lingkong sukdanan na sa panahon sa ilang panginahanglan o wala na sila'y laing kapahingnan, makita sa tao na doon na sila'y dangpanan. Congressman PJ Garcia, nakita na ang kausaban. Full Chase Advertising and Printing Services. Services offered: plastic ID system, plastic lamination, calling cards, stickers, letterheads, certificates, graphics design, t-shirt printing, wedding invitations, Christmas giveaways, Panaflex, billboards, streamers, signages, large digital format printing, stainless and brass sign, offset and screen printing, election campaign materials, tarpaulin, mags, umbrella, calendar, and other printing needs. Fulgis Advertising and Printing Services, your source of quality printing for less. Located at number 49, Zay Kong Building, Sanxiangco Corner, Hongkira Streets, Cebu City. Telephone numbers 347-7661 with mobile number 0906-970-3977 with email at z_c_2007@yahoo.com. Full Chase Advertising and Printing Services, your source of quality printing for less. Owned and managed by Jeffrey A. Comerius. Member, Filipino Cebuano Business Club Incorporated. Pahibalo alang sa tanan, may tungod sa usa ka basahon nga gitawag og NRE, Natural Remedies Encyclopedia. Kining basahon puno sa mga informasyon bahin sa pagpanambal. Alang sa dugang kasayuran, kontak lang sa cell number 0909-4771-334. Kini si Brother Rudy Brava sa Home Health Education Service, Cordova, Cebu. Daghang salamat.
kompletong detalye na sa tuog balitang nasyonal. Ipadayon ang pagbawi sa gobyerno sa gingong kinawat nga kayamanan sa pamilya nga Marcos bisan paman o ga matupa madayon ang planong pagbuwag sa Presidential Commission on Good Governance kon PCGG. Matod pa ni Presidential Spokesperson Edwin Lacerda nga sa pagkakaroon wala pa hisguti ni Presidente Noynoy Aquino ang planong pagbuwag sa PCGG. Dugang pa ni Lacerda nga dili bag-o ang maoga balaod noon nga pagkuha sa PCGG apan kung aprubahan kini sa Kongreso, ibalhin na lang kini sa Department of Justice kon DOJ ang responsibilidad sa pagbawi sa ill-gotten wealth. Ibutyag ni Lacerda nga dili tinuod nga napakyas ang PCGG sa mandato nini. Sa dugag balita, pabor ang Department of Justice kun DOJ nga ipaubo sa ilahag responsibilidad ang kalabot na sa paggukod sa giingong ill-gotten wealth sa pamilyang Marcos. Subay nini gitino usab sa ni DOJ Secretary Laila De Lima nga hangtod karon wala pa siya'y nadawat nga kamanduan gikan sa Malacañang kabahin sa pagwagtang sa Presidential Commission on Good Governance. Samtang tun-an pa usab sa DOJ kung kinahanglan pa ba nga magukod o usal lamang kalawaka sulod sa maong gabuhatan aron maoy mulihok sa trabahoon kalabot sa PCGG. Nasairan nga una nang gipadayag ni PCGG Chairman Andres Bautista nga matud pa ang girekomendar nini ngadto na kang Presidente Benigno Aquino III nga tapuson ang ilang trabaho og ihatag ang maong responsibilidad ngadto na sa DOJ. Ibarugan usab ni Bautista nga way igong pundo ang gobyerno sa paggukod sa igingong ill-gotten wealth gumikan kay ang matud pa nini nagtipid kini labi na usab kay nakabalik na sa pwesto ang pamilyang Marcos. Og karon sa ato mga balita dito gikan dito sa gawasan nasod. Gipugan pa sa Court of Appeals sa pagpagawas sa gipangayog kung matud pa nini nga dito sa Sierra. Gisirad ana karon ag Alipo Airport gumikan sa pagpadayon nga pagkaguliang sa nahisgutang nasod. Pipila na kung natud pa pipila na ka mga semana kung nakalabay ag giatake sa mga rebelde ag tugpahanan sa labing dakong syudad sa Syria. Padayon usab nga giatake sa Syrian Air Force ang mga rebuilding mi atake sa airport. Mi balibad usab ang gobyerno sa Syria kabahin sa paghatag og komentaryo sa pag-asirado sa Aleppo International Airport. Gibanabana kun matud pa gibanabana sa United Nations nga anaa sa dulan 60,000 ka mga tawo aga namatay sa padayog atensyon na sa Syria. Aga maoga ihap mas taas pa kun ikumpara sa 45,000 ka mga gipang kun matud pa gipagawas sa mga aktivista kinsa ni kontra sa rehimen ni Presidente Bashar al-Assad. Aga buhatan sa human rights sa buhatan kung nasa United Nations kung sa UN Geneva nagkanayon nga pito ka managlahing tinubdan sa mga balita ang ilang gibasihan. Ilang nakita nga 59,000 ka og matud pa 59,000 og 358 ka mga individual aga nangamatay sukad pa ni adtong Marso
tuig 2011 hangtod na sa Nobyembre 30 tuig 2012. Dugang pa ni UN Human Rights Chief Navi Ilay nga gilauman pa nila nga musaka pa ang ihap sa mga namatay sanglit nagpadayon pa man hangtod karon ang protesta batok kang Presidente Bashar al-Assad. Og karon sa toga mga balita sa paugnat sa kusog og pasingot. Ipadayon ang part 5 sa away tali nila ni 8th Division World Champion Manny Pacquiao og 4th Division World Champion Juan Manuel Marquez. Kini maoy gi pamahayag sa asawa ni Marquez nga si Erica. Matod ni Erica nga nahadlok og naluoy siya sa reaksyon ni Chinky Pacquiao sa diaga dugay na nga nakabarug sa ring ang iyang bana nga si Pacman. Human kini gisukmag sa Mexican boxer ang iyang bana. Nang hinaot si Erica nga tumanon sa iyang bana ang gisaad nga muritero na sa boxing human sa Pacquiao Fight 5. Og matud pa nini hatagan og pagtagad ang mga anak nini og ang iyang pamilya. Minutos na ang nakalabay sa alas 7. Karong taon-taon ato kontakon ang pag-asa magtan. Aron atong masayran ang pagbana-bana sa kahimtang sa panahon. Nunot usab ni ini karong mitumaw nga kon na himo na kon namugna nang bagyo. Gabato pa musulod din sa Pilipinas mga igala din kini panganlan og bagyo ang Auring. O niya, adon na sadlain karon iya na sigpatan ang pag-asa nga doon.